sugat na po akong anak ko. Tanawan nyo guys, buutan kayo akong anak, sugat na po na akong anak guys. So muna guys akong anak, asa na maroon akong anak. Tago naman po guys, lagi akong anak nitago naman ni guys. Tara tago mga ni siya ha. Dako kay braso niyo. Na marason lang gining sugat sa kwa tanawa. Nakita yan sinilas? Okay. Katong pink. Di katong usa. Nasa man to kini man